himuon kini natong atong mga pag-ampo sa atong buhi nga Dios. Ang puso ko itulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo, maging tapatin mo, na ikaw ay mamasdan, magkaniika at sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Luklukan ng iyong wagas na pagsinta, kaluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Sa makausap pa, ang puso ko'y idudulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo, maging tapatin mo, na ikaw ay mamasdan, magkaniika at sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Luklukan ng iyong wagas na pagsinta, daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Luklukan ng iyong wagas na pagsinta, daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Yes, hallelujah. Ikaw ang among hari, among Diyos. Takos ka sa mga pagdaigo, Diyos. Hallelujah. Dalaygon kan ini kahapon no Diyos sa kamuang panagtigom karong kahapon na Ginoo. Kami nagahanyo nagaduol sa mga sabuangan Ginoo Diyos na ikaw mo ay magauban magalandag sa mong mata kusa ka kasing-kasing na huna Ginoo na magapaminaw sa imuhang mga balaon ng pulong Ginoo Diyos. So kini nga mga pulong nga Ginoo musulod sa among hunahuna kasing-kasing Ginoo, kini amo ang pagadalhon sa bisan asa man kami moabot o Lord. Lord, tabangi kami ani ang amo ang matag usa ka kinabuhi na matisol katuntanan Ginoo tungod kay binilhon kayo ang mga pulong nga amo ang imuhang mga pulong Ginoo Dios, amo ang mga kinabuhi matag usa ka namo Ginoo Dios alang sa imong kahimayaan ug alang sa palapnag sa imuha mga pulong Ginoo Dios sa imuha mga katawhan na nahalayo pagid nga kanimo Ginoo ug kana mga pulong nimo Ginoo Dios magamit kayo sa matagusan katawhan mo nga ni naan inilapita Ginoo Dios aron sa pagsanyaw pag-share sa imong mga pulong Ginoo Dios. Lord, ikaw mo ay mag-auban tabang ani kanamo Ginoo Dios ug ingon man sa mga katawhan nimo nagpadulong panini lapita Ginoo, ikaw mag-auban silang padulong dila Ginoo Dios na maabot sila dinhi lapita nga linaw ug hapsay Ginoo Dios sa pagpaminaw sa imong pulong Ginoo. Lord, ikaw mag-bless magapanalangin usab sa imong alagad na mo'y magabatbat sa imong pulong ining kahaponan Ginoo. Ikaw maghahatag nga kaalam nga lakisngon sa matag
pulong na iyang litukon Ginoong Dios na kinigtanan Ginoo nga iyang isabwag o sa imuhang mga katawhan Ginoong Dios nga nagyudikan kanimo Ginoo. Katanan Lord ako ginabalik ang mga pasudungog pasalamat nga alas pangalan ni Jesus. Amen. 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 Ang dalay ko ng Diyos ning matahong nga kahapon na napot kita sa mga pagdaig, pagsimba at tungkoy nga Diyos. Tungod sa iyong pagkamaayo, ato siyang daigon, ato siyang pasidunggan. Hallelujah. But before we start, ato sa patindinghugan ang pulong sa Diyos diri sa Salmo 151 ato sa size na nagaingon. Daiga ang Ginoo, daiga ang Dios diha sa iyang templo, daiga ang iyang pagagamhanan diha sa langit. Dahil daiga siya tungod sa gamhan ng mga butang nga iyang gihimo, daiga siya nga makagahom sa tanan. 3. Daiga siya pinaagi sa mga trompeta, daiga siya dinuyugan sa mga alpa ug sa mga lera. 4. Daiga siya uban sa mga tambor ug panagsayaw, daiga siya dinuyugan sa mga alpa ug sa mga plauta. Dahil kasi at tanan tuman sa mga piyang-piyang, sa mga masabang nga mga piyang-piyang, dahil ka ang Ginoo kamunta ng mga pinuhat, dahil ka ang Ginoo, hallelujah, kung dahil ko ng Ginoo, hallelujah, dahil ko kaniling matahong nga kahapon na lagay, amo kan dahil ko na mo kapasidong galagay, hallelujah. Sayawan ko ikaw, Ginoo. Sayaw sa akong pagiguma, kanino sayaw sa kalaugan, sayaw sa kalawasan, sayaw sa akong tribo, alang kanimo. Dalay kong kaulo, simbahon ka, sa tribong magdalik, sa tribong mag-aawit, tanang kaliwat mo, tanan mong pinili. Sila'y kong kaulo, simbahon ka, Jesus. Sa tribong magdalik, sa tribong mag-aawit, tanang kaliwat mo, tanan mong pinili. Pagkasayawan ko ikaw, Ginoo, sayaw sa akong pagiguma, kanimo sayaw sa kalaugan, sayaw sa kalawasan, sayaw sa akong tribo, alang kanimo. Dalay kong kaulo, simbahon ka, Jesus. Ang tribong magdadaig, ang tribong mag-aawit, tanang kaliwat mo, tanan mong pinili. Dalay kong kaulo, simbahon ka, Jesus. Ang tribong magdadaig, ang tribong mag-aawit, tanang kaliwat mo, tanan mong pinili. Pagkasayawan ko ikaw, Ginoo, sayaw sa akong pagigugma, kanino sayaw sa kadaugan, sayaw sa kalawasan, sayaw sa akong tribo, alang kanimo. Sayaw sa akong tribo, alang kanimo. Sayaw sa akong tribo, alang kanimo. Yes, God, ang aking kalagay, yung matahong na ako nalagay. Hari, amo kang daigon nalagay, amo kang pasilungan nalagay, tusin ko ka maayos ang matag. Sa akin na po nalagay, karinong adyaw, amo dahil kami nalagay, karinong adyaw, amo kang pasilungan nalagay, kung sa iyong pagkamaayan nalagay. Hallelujah.
katapusan. Hallelujah. Hallelujah. Ang ayan kang pasidungan, Lord God. Ang ayan kang dahilan, Lord God. Tapos kaniining tanan, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord God. Salamat, Lord, sa inyong gugman, Lord God, na nagpabiling kang maayong na rin ka naman, Lord God. Hallelujah. Sukad pa kaniya 200 ka rin, Lord God. Nagpabiling ka, Lord God, na ikaw, Lord God. Wala kay pagkabago, Lord God. Hallelujah. Halang tun o balaan ka nga, Diyos. Hallelujah. Hari ka sa tanang hari. Diyos ka sa tanang Diyos. Amen. May makalabaw ka ni Lord God yan. Isang patakusa. Kinabuhay, Lord God. Hallelujah. Yes, God. Hallelujah. Hallelujah. Samtang mga padenta. Hallelujah. Atong daigo ng Ginoo. Hallelujah. Awit kita sa iyong atubangan karon. Hallelujah. Tinugdan ng tanan. Buhay ko gikan kanimo nakapangita sa katagpawan kung mapuhi kung wala ka ay ikaw ang hiyang inabuhiyan. Ako'y manili mo Kung may kapanggikan mo, anak kanimo, ang kahimuan sa tanan. Kay ikaw lamang o Diyos, ang dinugdaning tanan, sa sinugdan o sa katapusan, ang iyong ngalan gayon. Marimaya, kay ikaw lamang Diyos, dinugdaning tanan, sa yuta o sa kalangitan, ang imong katawan. Kinabuhi ko Ikan kayo nakapangita sa katapawan mo. Di mo mapuhi kung wala ka. Kay ikaw ang hiyang kinabuhiyan. Ako'y mahimo kung may kapanggikan mo, anak kanimo, ang kahimuan sa tanan. Kay ikaw lamang o Diyos, dinugdaning tanan, sinudanok sa katapusan, ang imong ngalan gayon. Mahimaya, kay ikaw lamang o Diyos, dinugdaning tanan, sa yuta o sa kalangitan,
masahom Lord God, nagadalang Lord God. Hallelujah, tungo Lord God, kay wala makatupong kanimo Lord God. Halanggon ka nga Diyos Lord God. Hallelujah, yes God, hallelujah, nalagon ka, hallelujah. Walaan kang haron kay ka Diyos Lord God. Hallelujah. Salamat ng inyong pasagi Lord God. Sa matagad Lord God, yung ihatag ang protection Lord God. Umay panlawas Lord God, labi na umay panlawas ka nung Lord God. Hallelujah. Salamat Lord God sa gininhawa Lord God na imong gipahirangan ka namo Lord God. Hallelujah. Napabilin kami nga buhi ka ng tungod Lord. Gusto ni mo Lord na modayik mo simba kami diya sa iyong pangalan Lord God. Hallelujah. Kaya wala nilaing Diyos Lord God na ngayang alagaan ikaw lang Diyos Lord God. Kaya tapos ka niining tanan Lord God. Hallelujah. Mo nang dako kayo magpasalamat na mo Lord God sa iyong buhing ngalan Lord God. Hallelujah. Oh Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Oh, Jesus. Ang makausap ko. Jesus, salamat. Oh, Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Oh, Jesus. Hallelujah. Tapos, subangayan ka namin dahil Lord God. Hallelujah. Salamat Lord God. Hallelujah. Tungkol sumaya din naman kanimo Lord God. Kaya wala na lang yung Diyos. Ang ayaw namong ibayo Lord God. Ikaw lang manggayon Lord God. Ikaw Lord, may maya sa patag usa ka kinabuhi Lord God. Hallelujah. My Lord, padaw
siya ni kadalay kung kanino matahong makapon na likod. Hallelujah, hallelujah. Tungo ko gimaya alang lamang kaning malikod. Ilo pa lang sa pasalamat kay God akong ginatugyan diya lamang sa imong pangalan. O sa pangalan sa imbugtong anak ka sa Jesus, ang buhay nga Diyos ug manluluwas. Amen. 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 Kinahanglan nga dili ta magsubo-subo nining adlaw. Amen. Kay tungod karong adlaw sa pagmaya. Amen. Dalay ko ng buhay nga Dios. Kinsay na padalanginan sa mga lawiton may son. Sige to praise the Lord. Amen. Ay lang kaulag sige praise the Lord kay di na lagi kumukuhan ng kanang kinsay muna kay kusog. So dalay ko ng buhay nga Dios nining matahong nga kahaponon. Salamat sa maayong adlaw ngayong gihatag sa maigsoon sa way langay-langay. Nasayod naman gid mo sa kumbahin anong na ako diri sa mga tubangan. Kumbahin maong paghagit anak kaninyo. Bere kinsay isog dia nga mupadayag sa iyang kisay mupadayag siyang pagpasalamat or testimony niya nganha sa tumbuhi nga Dios. Ison ayo na natipig-tipigi ibutyag na ison o giyon sa baka pag timan sa tumbuhi nga Dios. Sa wala pang Domingo na ang Domingo ang Ginoo nagapamuhat jud nga kanimo ngani kanako kanatong tanan. Amen. Muna ison nga wala kay rason nga dili kay mo barog dining dapita. Muna kinsay muna. God bless. Hello. Himo kataonan ba kay ngayon tag balik-balik. Pero igsoon, dito ko maula mo balik-balik. Kay ang kamaayo sa Ginoo, dili na to ingon nga ikaulaw. Amen. Ako i-share sa inyo nga igsoon karong semana ha. Medyo nakakyas jud kay wala jud mi. Wadyo ko kaapil na kanang katis prayer umikan sa sitwasyon ba nga tuan ako sa puntukan nag-star. Pero pasalamat lang gyapon ko sa Ginoo kay bisag to ako dito sige medyo buong ampo na sa Ginoo nga sabtan lang jud akong sitwasyon Ginoo kay isod kayo ang nagtipitas kasulina nya panalangin salamat sa pag Ginoo kay bisag daghan mga pagsulay rani ako isa ka motor giana jud taon sa kolektor kay ipa deposit pero balibad jud ko kay bay ihaton lagi nato ro semana ha sunod semana di jud madam kanyo o tong ipa-deposit na nako nya salamat po kay namo po isa ka motor nga dugay na po na lubog maayo jud ang Ginoo kay wala pa jud na ayo na kong isa ka motor naglisod jud ko trabaho igsoon salamat jud ko sa Ginoo nga bitsa gikuha tong akong motor naay puli iana jud ay ang Ginoo dili ta pasagdan igsoon mga sahay mga kwanta nga grabe naman jud nga pagsulay pero wala dili na babag na sa atong pagpangilagad bisag na ang mga musukuan sa atong kalisod dili tama mubiya igsoon kay ang Ginoo mo provide jud na dili jud kapasagdan muna nga sa usahay sa kong lingon baka inukto ko nga grabe naman yung pagsulay napay kurente wa putlami kurente pero wala na iban kuan ba murag suwayan jud ka ba og undang ba jud ka pangilagad pero sa ako bisa pag unsa mga pagsulay diha nga mga kuan mapadayon jud ko sa pangilagad kay kining pagsulay wala kami sa
kinabuhi ni Apostol Pablo ug ato nang ano niya kinabuhi. Gibilanggo siya gapos ang iyang kuan pero ang iyang baba wala siya gibatan ni baba. Nakadayeg gyapon sa Ginoo. Pero unsay katingalahan na nakuan sila sa bilingguan ni kalit labinog kay makasampit man gyapon yang baba ang yang tilo kamot gapos ing ana isuon kay tigo lang gyapon ta mo pasalamat kung bisag pag natay krisdanan mo dawat ang balitag maayo mo dawat po tag pagyasan kanilang Praise God. Salamat kaya sa imuhang testimony. Amen. Muna maigsoon, makita nato itong Diyos nga gialagaran. Dili gyud mapasagaron. Amen. Itong Diyos nga gialagaran tinuod. Amen. So, kinsa pa maigsoon? Duha na lang gyud. Hangyo. Napabait soon. Kinsay dagha kadaugan diri ah. Amen. Amen. Daghan yung kadaugan sa kuya diri. Ako magpasalamat ka sa buhay nga Dios. Pag nagbalik-balik bitaw puta tinuod man gyud nga mga ko balik ta diri kay magpasalamat tinuod man gyud magpasalamat man kita permente. Mintras buhi ba gyud ta pasalamatan gyud atong Ginoo. Amen. Kay sa tungod niya nga kamay sa tuwa. Nakari pa gyud taron dire para makasimba gyud ta. Amen. Sa kuha magpasalamat ko tungod sa kamay sa Ginoo kita ganig niyag mayong panglawas. Proteksyonan ko niya sa kanunay bahay sa ako pagpanarbaho pod. Pakita na may usahay gud nga usahay di ko kampo sa akong pagsugo sa akong trabaho. Pragmataga ko sa akong hagdan kay murag na kulang ba? Murag na kulang kay kuandem dito ra day kag trabaho niya wala kay pagampo. Murag na gyud kay nga musulti ko ng Ginoo day nga murag na jud kay kanang kwan ba kulang gyud sa iya hari ay. Ning sa kinahanglan ko di ay sa kan pagsugod pag guday nimo da di pa ka magasugod magampo gyud ka sa Ginoo para kuan perminti ang imong kuan sa imong trabaho magpadayon. Ug kuan pa isa pod pasalamat po ko sa akong mga kuan sa akong mga anak pod nga maayong lawas nga gihatag niya iproteksyonan mi sa kuan sa kanunay may panglawas ug libre ginanhawang iyang gihatag kanamo. Amen. Ug sa ato ang tanan. Amen. Ug daghang salamat. Amen. Yes, God, salamat ya sa daghan imong kadaugan. Dalay ko ng buhi nga Diyos sa imong kinabuhi. Napabaigson, mga batanon. Aba, batanon siya. Men, may nga po nigsoon kay batanon daw ako tindog lang. Akong kapasalamat igsoon sa tubig nga Dios sa din lang kay pero migayon na ang tagadlaw gyud ta nagapasalamat sa tubig nga Dios. Og sa kuwang kung una sa akong pagbiyahe gyud sa matagadlaw na ngayo ko dayon biyahe na to. Ako yung gisinturoy sa akong una-una na akong Ginoo sa pagpatulong sa motor nga
ang Ginoo gyud magaproteksyon sa kuha sa akong pagbiyahe nga safety ko. Asa man ko nga lugar nga moabot kay tuyok lang ko sa araw. Lord, bani ko proteksyon ko Ginoo sa akong pagbiyahe ug nga safety ko Ginoo. O sa kuwang anak, sa kuwang pamilya, akong mamagpapa, kanaton tanan nga Ginoo nagauban ka nato. Kanunay nga naagyo siya sa paman sa panahon nga pagsulay nga sa kuanyod nga alamin na sa atuang panginahanglan nga kuanyod nga usay mag-goal nga karon Domingo kuanyod nga di good nga kasimba kay kinahanglan man gyud nga musimba ta nga makapangalaga ta sa tong Ginoo kay siya ra man gyud atuang makuhanan gyud nga atong pagpanginahanglan. Sumasa atong pagpaningkamot kung wala ang panalangin sa Ginoo bagyo diya ra gyud ta ko nga atong kuan nga di gyud maingo nga mahatagan tag kuan gyud nga sa tuwang adlaw. Salamat kayo sa Ginoo sa iyang grasya ug panalangin sa mayo panglawas kanamo. O dalay ko ihamo kung ihatag ang tumubog ng maya. Amen. Praise God. Salamat kaya sa imuhang pagpasalamat diya sa tumbuhi nga Dios. Muna nga ang Ginoo gyud dapat atong unahon no. Mateo 6:33. Amen. Kung unahon nato siya permente, ang tanang butang igadugang ra. Amen. So muna salamat kayo sa mga nibarog, nihatag og pagpasalamat, testimony aron nga igatuboy ang pangalan sa tumbuhi nga Dios. Amen. So moadto na kita sa pagpamati og pulong kay matod pa sa pulong kita dili ta mabuhi pinaagi sa mga kalanunon lang nining kalibutan na. Amen. Sapan kung dili sa matag pulong ang mugula sa baba sa Dios. Amen. So muna nga kinahanglan kung gusto kita og makabaton og kinabuhi wala katapusan mukaon tagpulong. Amen. So dalay ko ang Dios nining kapunon og akong ihatag sa atong magwawali sa atong Pastor Jeffrey Cañares. God bless. Okay, maayong maayong hapon dahil sa Matagusa. Maayong hapon kaninyo. Maay ba ang atong Dios? Amen. So, salamat kaayo nga nini orasan ning kapunon makadungog na usab kita sa pulong sa Ginoo. Kaganihan nakadaig ta nga sa Ginoo pinaagi sa mga alawiton nga ato ang gipasalamatan jud nato ang Ginoo ug ato jud sang appreciate nga maayo kayo sa sumala pa sa imong sa awit. Jesus, salamat. Mananatili kang tapat. Ano pasalamat ta sa Ginoo kay tungod kay matinud-anon kay siya og tanan nga iyang gisaad gani kanato ihag yung pagatumanon kini mga kaigsunan. Amen. So kay maayo man kayo ang atong buhi nga Dios. Una nga mibarok po ta dinhi aron nga mo testify aron nga ipamulong nato kung unsa ka maayo ang Ginoo pinaagi sa mga testimonyo. Amen. So kay matag usa ka nato matag adlaw makasinati gyud ta o makaingon gyud ta nga maayo gyud kaayo ang atong buhi nga Dios. Amen. So karon kay maayo man kaayo ang Dios ug nagapasalamat kita nga kaniya. So andam putang nga magapamati diha sa iya mga mensahe. Amen. So matag usa may nandamon na ba nga magapamati sa pulong sa Ginoo? So magatindog kita samtang kita mag-aabdi sa atong mga Biblia. Diya sa Buhat kapitulo 13 bersikulo 4 ngadto sa 12. Buhat kapitulo 13
mga bersikulo gikan sa 4 ngadto sa 12. Mao ni atong mensahe nga ato ang paminawon karon. Ato kini pagabasahon mga kaigsunan. Busa minanduan sa Espiritu Santo si Bernabe ug si Saulo nangadto sa Seleucia o gikan dito milawig sila ngadto sa pulo sa Sepri sa pagabuti nila sa Salamis. Giwali nila ang pulong sa Dios sulod sa mga sinaguga sa mga Hudyo. O kuyo kanila si Juan Marcos silbing katabang. Gilukop nila pagtaak ang isla hangtod sa Papos. Din ilang gikahinagbo ang usa ka salamangkero nga ginganlag Bar Jesus nga sa usa ka Hudyo nga nagpatuo nga propeta. Higala sa gobernador sa pulo nga si Sergio Paulo, usa ka tawo nga hait og salabutan. Gipatawag sa gobernador si Bernabe og si Saulo kay gusto siyang mamati sa pulong sa Dios. Apan gibabagan sila sa salamangkero nga si Elimas. Kini ang iyang ngalan sa Grigo. Kaya dili man sa buot nga motuo ang gobernador. O niya si Saulo, nailhan usab sa ngalan nga Pablo nga puno sa Espiritu Santo. Mitutok sa salamangkero ug miingon kaniya, anak sa yawa, kaaway ka sa tanang maayo. Napuno ka sa tanang matang sa kadautan ug limbong ug kanunay kang naninguha pagtuis sa kamatuoran sa Ginoo. Karon silutan ka sa Ginoo ug mabuta ka o dugay-dugay nga dili makakita sa kahayag sa adlaw. Og diha namatgunan ni Elimas nga mingit-ngit ang iyang pananaw ug nangarap-karap siya sa pagpangitag makaagat kaniya. Ang gobernador nakabig sa dihang nakita niya ang hitabo og nahibulong sa pag-ayo sa pagtulunan may tungod sa Ginoo. Magampo ta. May mayaon nga Dios halangdon nga Ginoo nga among gilagaran. Tapos jud ka Ginoo nga mo ang pasidunggan. O nining haponon Ginoo mo ano sab nga pamation ang imong mga pulong. Mensahe Dios nga puno sa pagpahinumdum nga di kanamo. Diha na mo makita nga ikaw gamhanan kay Lord pinaagi sa mga unang Kristohanon nga nagasunod nga na kanimo kaniadto. Gigamit nimo sila Ginoo aron mapadayag ang imong gahom, ang imong katingalahan o kay bulungan Ginoo. Kaniadto hangtod karon Ginoo nagpabilin gahapon nga ikaw nagapamuhat ni ana o Dios. Og salamat Ginoo nga ikaw gid Lord mapadayag sa tanan nga ikaw kay bulungan nga Dios. Pinaagi usab kanamo nga imo kaming gamiton Ginoo. Dili lang kay sa mga milagro nga makita, tatino sab Ginoo sa pagsulti diha sa mga minsay ngadto sa uban aron nga katong mga tawo nga naa pa dinha sa kadautan mabag-o ang ilang kinabuhi. Sa kini ka kay bulungan, milagro nga sa diin nga makita namo ang sa katawo kaniadto dautan apan karon nabag-o na ang iyang kinabuhi. Sa kini ka milagro Ginoo nga nahitabo ugad o mahitabo sa katawo. Salamat Lord nga imong pulong karong mga orasa. Amo gyud kini paminawon Ginoo. Salamat sa oportunidad nga kami makadungog pa diha sa imong mensahe Ginoo. Dalaygon ang iyong pangalan Ginoo sa walay katapusan. Kanimo lamang ang tanang kahimayaan ug kadungganan, mga pagtuboy, mga pagpasalamat. Diha lamang sa pangalan ni Ginoong Hesus nga among Ginoo ug manluluwas. Amen and amen. Okay mga kaigsunan, sa gibasa pa lang nato sa maong mga bersikulo ato ang nadungog og nabasa nga si Pablo gigamit kaniadto sa Dios og tungod kay aduna po'y mga tao kaniadto nga nagpatuo nga sila mga propeta or nagabuhat pod og mga milagro kay usa ka salamangkero. Pero ang gahom nga na kanila is dili gahom sa Dios. Pero si Pablo, ang gahom nga na kaniya gikan sa Dios. Do sa ato pa kay ang gahom sa Dios anaaman kaniya, do sa ato pa mudaog jud si Pablo. Amen. Ang tema nga atong pagapaminawon karon mga kaigsunan, magisgot ta may tungod walay gahom ang yawa sa mga anak sa Ginoo. Amen. Ha?
walay gahom ang yawa sa mga anak sa Dios. Ngano makaingon man ta nga ang yawa pildi gyud nato o wala gyud say gahom. Kaya nga naman, dili tungod bidaog ta katungod kay kaya nato sa Satanas, nakita-kita ra, kundili, mudaog yun ta, mapindi yun nato sa Satanas tungod kay ang Dios o ang Balang Espiritu ani aman nagapuyo kanato. Amen. Ha? Ha? Kani adto mga kaigsunan sa mao pa lang yung pagkabig ni Pablo, ha? Iadtong panahon na si Pablo kaniadto usa ka Saulo nga manlutos. Atong balikon ang pipila lang ka background ni Pablo. Saulo sa kaniadto ginapatay niya ang mga Kristiyanon. Aduna say mga kauban, mga bata-bata daw nga ang ilang trabaho o ministry mo lang yun ang pagpangita sa mga Kristohanon. Pag naa sila makita nga nagwali may tungod kang Kristo, ilhaki ni pagapatyon. Amen? Pinaagi sa mga bato. Ha? Mugay na si Stephen o Stephen, mabasa po nato din na sa Acts nga namatay si Stephen, pinaagi sa bato o ang nangulo kaniadto si Saulo. Pero sa dihang nabag-o si Saulo kay adunay katiyuan ang iyang kinabuhi nga kinahanglan mabag-o jud kay gamiton din ni sa Saulo o kar nahimo na sa Pablo. Amen. Gigahin si Saulo o si Saulo o si Pablo maura man no. Gigahin kini silang duha, kini si Bernabe o si Saulo. Si Saulo o si Bernabe gigahin kini aron sa nindot ka katuyuan nga sila pagagamiton para sa kaymayaan sa Ginoo. Kung basahon nato ang verse 1 verse 1 ngadto sa 3. Sa simbahan sa Antioquia dihay mga propeta ug mga magtutudlo nga si Bernabe, si Simeon nga ginganlag Negro, si Lucio nga taga Sirin, si Manain nga na matutuoban ni Gobernador Herodes, og si Saulo usa ka adlaw ni anak samtang nagsimba sila sa Ginoo og nagpuasa, mingon kanila ang Espiritu Santo, igahin alang kanako si Bernabe o si Saulo alang sa bulhaton nga maoy hinungdan sa pagtawag ko kanila. Busa nagpuasa sila og nagampo og gipandungan nila sa ilang makamot si Bernabe o si Saulo ug unya ilang gipalakaw sila. Nganong gibag-o si Saulo o si Bernabe kay tungod adunay plano ang Ginoo nga na kanila gigahin sila aron sa nindot nga katuyuan para mapadayag ang gahom sa Dios pinaagi kanila. Amen. Verse 4, busa minandoan sa Espiritu Santo si Bernabe ug si Saulo. Nangadto sila sa Seleucia o gikan dito milawig silang ngadto sa pulo sa Sepre o sa pag-abot nila sa Salamis giwali nila ang pulo sa Dios sulod sa mga sinaguga sa mga Hudyo. Wala Diyos lang kahadlok nga magwali sa maayong balita may tungod kang Kristo diha sa sulod sa mga sinaguga kaniadto. Ug kuyog kanila si Juan Marcos silbing katabang. Gilukop nila pagtaak ang isla hangtod sa Papos diin ilang gikahinagbo ang usa ka salamangkero nga ginganlag Bar Jesus. Puyaw kayo. Ang pangalan sa mong salamangkero Bar Jesus. Nga usa ka Hulyo nga nagpatuo nga propeta kuno siya. Igala siya sa gobernador sa pulo nga si Sergio Paulo. Usa ka tawo nga hait og salabutan. Usay pasabot ning hait og salabutan. Hait og panabot. Manultik yung tingali ni mura kag natigbasan. Kay hait man. Malamon kayo. Kung manulti tingali ni, o tingali ka nang masakitan din ka.
Moro magkuan kay hait man. Gipatawag sa gobernador si Bernabe kaniadto, og si Saulo. Kay gusto sa mamati sa pulong sa Dios. Sa ato pa tungod kay nakadungog ang maong gobernador ni atong napita nga kini si Saulo o si Pablo ba uban si Bernabe nga nagsangyo sa maayong balita o pulong sa Ginoo, kini pon nga kining gobernador gusto kay mamati. Pero tungod lagi kining gobernador o aduna po'y amigo nga salamangkero, mo na ang hinungdan nga gibabagan sa salamangkero si Bernabe o si Pablo aron nga dili makadungog sa maayong balita o pagtulunan sa Dios kining gobernador. Awa. Verse 8, apan gibabagan sila sa salamangkero nga si Elimas, kini ang iyang ngalan sa Griego, kay dili man sa buot nga mutuo ang gobernador. O niya si Saulo na ilhan usab sa ngalan nga Pablo nga puno sa Espiritu Santo. Puno sa Espiritu Santo kini si Pablo. Ha? Kasi pasabot aning puno sa Espiritu Santo. Ha? Dinihugan unsa pa? Ana agad ang gahom sa Dios. Ha? Dili tungod kay ang espiritu muraog ka ng gasolina, magpatubil-tubil ka, ha? Mao ba nay pasabot ana kay para mapuno ka, magpatubil ka? Unya ang barang espiritu ba is kanang putol-putol? Ha? O sa pasabot sa magpapuno sa barang espiritu o puno sa espiritu. Meaning to say, anagid kani ang gahom sa Ginoo. Ayahan yung gihatag ang iyang kinabuhi ngadto sa Dios. Mapabsanon siya og mahinadlokod ngadto sa Dios. Amen. Diha kaniya kay mao man ang iyang gibuhat andam sa magpagamit sa Ginoo sa ato pa puno Dios sa Espiritu Santo kining si Pablo. Amen. Ha? Puno sa Espiritu Santo si Pablo. Mo nakita po kinahanglan nga puno po data sa Espiritu Santo sa Dios. Amen. Sabta na to? Ha? Usaon? Usay dapat atong buhaton aron nga mapuno ta sa Espiritu Santo. Siyempre magbasa tag Biblia, malandong sa pulong sa Ginoo, magampo, unya kinasing-kasing nga mga pag-alagad nga na kaniya, andam jud ta mosunod nga na sa iyaha, diha mapuno ta sa Espiritu Santo. Amen. Dili makuha o dili nato maangkon ang pagkapuno sa Espiritu Santo sa panahon lang sa kanang adunay panahon nga mag-antal kuling. Amen. Kaya baya ang kanang masabtan dayon sa uban, magpapuno ko muhilak jud ko pag-ayo. Kinahanglan jud ka matumba, kinahanglan jud ka mag-speak in any language. Pwede ha, pag makasulti kag malay pinulungan, mapuno jud ka sa Espiritu Santo. Nya kung wala ka nagsulti lain pinulungan, wa ka na puno. Dili na mao hang pasabot ana. Amen. Amen. Mapuno sa balang Espiritu Santo ang tao, pinaagi lagi sa pagmamalandong sa pulong sa Dios, pag-ampo, pagpaubos ka dunay sa Ginoo, kinasing-kasing nga nangalagad ka, basa kag Biblia. Amen. Amen. Kaya bisan unsaon nimo gilak dinaa, bisan pag magpalihans ka, wa ga po'y mahitabo. Amen. Kung dili ka mapaubusanon sa Ginoo. Amen. Kung wala ka nagabasa sa pulong sa Ginoo. Amen. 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 So, diha tama puno sa Espiritu Santo. Daw ginaingon nato nga ang Espiritu Santo sa Dios is the third person of the Godhead. We believe in the three person in one God. Wala ta nagatuo nga adunay tulo ka Dios. Ha? Kay mali ang uban nga may tuluman ang iyong Dios. Amahan, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Ha? 1 plus 1 plus 1, mingon sila, equals 3. Equals 3 grads. Mingon sila, di na mao.
We believe in one God, in three person. So sa ka Dios adunay tulo ka persona. Kung pangutanon ganita sa uban nato mga kaigsunan nga mga iglesia, tulo man na iyong Dios, dili mi mo tuog tulo, usara na. So sa ka Dios adunay tulo ka persona. Kinahanglan kamaot na mo tubag ha. Amen. Sa isa ka Dios adunay tulo ka persona. Kay diha sa Old Testament wa gyud mabasa nga adunay tulo ka Dios. Usa ra gyud na. Amen. Muna nga nagatuon mig usa ka Dios pero tulo ka persona, Amahan, Anak o Banang Espiritu. Amen. Amen. Nasabta nato. Ang word nga God, pangutan pa jud kanila giunsa man ninyo. Ang word nga God is like word family. Diha sa pamilya adunay amahan, anak ug inahan. Sa pamilya wala ka na ginusara. Daghan mo. Amen. Inana pod ang pulong o word nga God or Dios. Amen. Daghan. Amen. Pero dili na sila daghan nga Dios. Usara. Usara ka pamilya, the same word, pero daghan sila diha sulod sa balay. Amen. The same nga word sa God, usara ang Dios, pero tulo ka persona. Amen. Amen. Pamangutana pag yun sila, giunsa man ninyo. In Genesis chapter 1 verse 26, na ay kaistorya ang Ginoo sa dihang naghimo siya sa tao. Kung sa gingon niya diha sa Genesis 1:26, Let us make man in our image. Atong buhaton ang tao sama sa atong dagway. Sa ato pa, ang iyang kaistorya, sa ato pa, naasay kaistorya. O niya, ang iyang kaistorya is co-creator. Magbubuhaton, awa ha? Atong buhaton. Wala sa miingon nga akong buhaton ha. Nga siya isa. Mura sa loko-loko. Amen? Akong buhaton. May yung pamansa ni Ada nga, naman siya kauban. O kung wala siya kauban, dili lang sa miingon. I create man in my image. Anong dato? Let us make man. Let us, the word us is plural. Let us make man in, other words plural, our image. Amen? Sila rin daw ang tama. Amen? So, ingon sa dinia, minanduan sa Espiritu Santo si Pablo o dunay sa lamangkero kaniadto. Ingon sa dinia, verse 8, apan gibabagan sila sa salamangkero nga sa Elimas, kini ang iyang ngalan sa Grego. Dili man sa tupod nga motuo ang gobernador. Unya si Saulo na ilhan usab sa ngalan nga Pablo nga puno sa Espiritu Santo. Mitutok sa salamangkero. Kaysa mitutok sa salamangkero si Pablo. Para mitutok man siya. Kaya nakasabu ba? Mitutok si Pablo sa salamangkero. Dili tungod kay para makita kinsa di astig sa tunduha. Unsay nainom ka aning tawhanan ni? Hard akong nainom. Kaysa imuha pili ka. Rinhor sa imuha ko kulapo. Ewan sa dunia, umingon ka niya, anak sayawa, kaaway ka sa tanang maayo. Dili di ay hubog si Pablo, kundili nahubog sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Napuno sa Espiritu Santo kini si Pablo. Mo na ang inungdan nga wala Diyos sa mahadlok. Wala sa mahadlok sa mga kulto. Nga gikadlukan karon sa mga tao. Ngayon nila makasulod lagi jud daw na, musulod jud. Musulod na ang sa umana. Mupat jud daw ka, mamatay jud daw ka.
Ha? Kinsa man ang sila magamhanan kayo. Amen? Nakadlo ka na to. Amadlok na anak, katura pong talawan. Nakulag Espiritu Santo nga nagpuyo kaniya. Kaya wala na puno. Amen? Amen? Ana ang Espiritu Santo kaniya, pero tungod lagi way basa-basag Biblia, walay ampo-ampo, wala nagapamalandong, malagsarap yun mo simba. Ang itabo, talawan yun kay ka anak. Amen? Ha? Pero si Pablo, gitutukan niya ang salamangkero. Mag-isgot ang salamangkero, nagabuhat ng mga gahom-gahom. Amen? Ha? Sa tuwa karon piting daghana inana, mga habak-habak, ulahan, sa pa, ituman, bayulitan, putian, napay putian? Kita man tingali ng putian. Amen? Ha? Wala yun mahadlok si Pablo. Ha? Kaya lagi, minanduan sa Espiritu Santo si Pablo, mga kaigsunan. Ha? Dili tungod kay gitutukan niya ang salamangkero para makita jud po sa salamangkero kay say astig say landuha. Kundili ang pagtutok ni Pablo inubanan sa balaang espiritu. Amen. Nga mitutok si Pablo kang sa tao nga salamangkero nga si Elimas kay gibabagan man niya nga dili makadungog sa maing balita ang gobernador. Ha? Dili tungod kay naglagot si Pablo, bantay lang ka karon ha. Talikod lang ka sa bagong taka. Ha? Diri ka mao. Kung sa gingon diri napuno. Ang iyon sa iyong gingon niya, anak ka sa yawa. Kaaway ka sa tanang maayo. Napuno ka sa tanang matang sa kadautan. O glimbong o kanunay kang naninguha pagtuis sa kamatuuran sa Ginoo. Kabalo si Pablo nga kining salamangkero nga nagpaila nga propeta, madili jud gikan sa Ginoo. Amen. Dili jud sa gikan sa Ginoo. Ha? Kaya ano man, gibabagan man niya nga makadungog sa maing balita kining gobernador. Sa ato pa nakasumpaki sila. Kung maayo pa siya o gikan siya sa Dios, kinahanglan dili niya babagan si Pablo o si Bernabe. Amen. Ha? Amen? Tawa ha? Verse 11, karon silutan ka sa Ginoo ug mabuta ka. Kuya ang deklarasyon sa maong alagad sa Ginoo nga mo si Pablo ha. Muni ang giingon ni Pablo nga na sa salamangkero. Karon silutan ka sa Ginoo ug mabuta ka. O dugay-dugay nga dili makakita sa kahayag sa adlaw. O diha na matngunan ni Elimas nga mingit-ngit ang iyang pananaw. O nangarap-karap sa pagpangitag makaagak kaniya. Gamanan maka siya, pero ngano nangita man siya maagak sa iya ha? Ha? Ngano wala man siya kapugong? Nga unta dili siya mabuta kung gamahanan pa siya. So dili to makita karon nga ang gahom sa Dios mas gamahanan pa kaysa gahom sa dautan. Amen. Ha? Ha? Nangita siya. O kana bitang makaagak kaniya. Ug ang gobernador nakabig sa dihang nakita niya ang nahitabo o nahibulong sa pag-ayo sa pagtulunan may tungod sa Ginoo. Amen. Dili lang kay mituo ang gobernador tungod kay ang salamangkero na buta, kundi mipadayon si Pablo sa pagtudlo may tungod sa maing balita o pulong sa Ginoo. Because it's not enough nga patuuhon nimo ang tao nga pinaagi sa milagro lang kunya mabiya na ka. Kinahanglan nga tudloan jud nimo may tungod sa pulong sa Ginoo. Amen. Amen. Kay kinahanglan lagi nga ang tao dili mag-agad sa mga milagro lang nga nakita. Nasabtan na ito mga kaigsunan. Kaya kung mag-agad gani ka sa mga milagro lang nga makita, dili jud ka mo mulahuti sa pag-alagad kaniya.
Okay na sa mo ang wali kaganihan sa first service. Ha? Kung sa gingon dito ama kay Igsunan? Ha? Kung sa itong chapter gani sa mga nakahinumdum sa atong first service? Ha? Chapter 12, Matthew chapter 12. Ang mga Pariseo o ang mga magtutudlo sa balaod, ha? May request kini sila nga motanaw og milagro. Nakana bitong kani si Jesus Christ ilahang pahimo akana bitong mubuhat og milagro. Ang Dios mubuhat kinig milagro. Amen. So wala na to damha. Amen. Pero kung tuyoon lang gay nato pag-ingon nga pakit amig milagro Ginoo para mutuon mi sa imuha, wala dili na maayo. The same sa panahon nga si Jesus Christ gitempt mo Satan. Dito sa Kamingawan, diin ang atong Ginoong Kristo nagpuasa og 40 ka adlaw o 40 ka gabi. Gigutom ang atong Ginoo. Unsa gingon ni Satanas? Nga kang ka Jesus Christ, anak ka man kaha sa Dios, in Matthew chapter 4 verse 3. Ama, anak ka man kaha sa Dios, imo kinimpan kining mga batuha. So gusto ni Satanas nga makakaon kini si Jesus Christ. O dili lang kay makakaon kundi dili motuman sa iyang request nga maghimo og milagro. Pero sa gitubag ni Jesus Christ, man shall not live by bread alone but by every word out in the mouth of God. Ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong usab nga mugula diha sa iyahang sa baba sa Dios. Amen. Ato ba ang pulong importante kayo. Inani po rin itabo dinaa karon sa Mateo kapitulo 12 nga buot kaayo og nangita sila og milagro nga kini si Jesus Christ ilaha laging gi-request nga magpakitag milagro aron motuo sila. Pero sa gingon ni Jesus Christ nga na kanila. Mateo kapitulo 12 bersikulo 39. Apan mitubag si Jesus pagdautan gayon sa mga tao karon kanong nahimo mas lang dautan. Kaya nag-agad lang ang ilang pagtuo, pinaagi sa mga makita ng mga milagro. Take note ha, kinahanglan ang atong pagtuo, pagsalig sa Ginoo, wala lang kay makagad sa mga milagro. Kaya ang milagro, palagsa lang na nato makita, pero ang pulong sa Ginoo, kanunay, ana sa itong kiliran. Pwede na ito basahon. Amen. Mo makita ang milagro ang Ginoo, sa wala na to damha. O na doon na may mga balatian, mo request nga Lord, ayuha kini Ginoo ang akong anak o ako abang paryente igagaw. Amen. Kaya ayuhon niya. Pero malit na kayo namingon nga, ayuha Ginoo akong amahan kay kung maayo siya, mo believe na jud ko sa imo. Uy, pwede na maayo igsuon. Diyan na ko mo believe sa imo ha. Yung kung maayo na pud baya. Kaya makasabot na pud ang Ginoo. Wa na pud sunod bulan. Kaya nga naman, mituon siya sa Ginoo. Dako kayo yung pagtuo kay tungod kay nakita niya milagro. Pero kay wala naman siya nakita nga milagro. Wala na po sa milahutay sa pag-alagad. Mula gina pag-ibutang na to itong pagsadik o pagtuo na sa Ginoo, pinaagi lang sa mga nakita nga milagro. Wala sa pulong sa Ginoo, dilit yuta, wala makalahutay sa pagsimba kaniya. Muna ang inyo ni Jesus Christ na Mateo kapitulo 12 bersikulo 39, wala na pagtuo sa Dios ang mga tao karon. Nangay kamo milagro kanako dili ako mohatag niini. Ang milagro nga akong ihatag kaniyo maura ang kahibulungan nga itabok kang Hunas nga propeta. Kung sa itabok kang Hunas, ha? Gitagak sa dinaa sa kadagatan. Kaya tungkol sa hinungdan sa kusog kay nga hangin. Balod, bagyo, nga mahalos mga matay na sila. Ang mga tao dito nanawag na sila mga Diyos-Diyos. Pero wala Diyos lagi paminaw. Kaya tungkol na hinungdan. Si Hunas na di ay. Ingon na si Hunas, mitong ay siya, ako ang hinungdan. Kaya nakamatikod si Hunas, nga siya yun ang hinungdan. Kaya wala sa mintuman, sa gisugo sa Diyos kaniya, nga walihan ang taga Ninibe. Gitagak siya, umiundang ang usog kaay nga hangin o balod. O bagyo ba? Gitulon siya sa dako kay isda. Tulo ka adlaw nga nag-travel ang dako kay isda padulong sa Ninibe. Gikontrol sa Ginoo ang isda. Nagunaw na tingali ang kan ba ang isda ba? Damay ko nito na di ba?
Ha? Giluwa sa dito sa baybayon sa Ninibe para walihan ang mga taga Ninibe. Sa dihang niabot si Hunas dito sa Ninibe, nagwali sa dito o nainusol ang mga tao dito Ha? Ano may quote man si Jesus Christ ni ini? Kung sa'y buot pasabot ni Jesus Christ ni inani makaigsunan. Sa dihan nagwali si Hunas, naginusol ang mga tao dito Wala na ginusol ang mga tao dito tungod kay naghimog milagro si Hunas. Amen. Kundi nagwali si Hunas. Wala mito ang mga taga Ninibe sa Ginoo o naginusol ba sila masala tungod kay nagbuhat og milagro ang ato igsoon nga si Hunas. Kundi nagwali siya may tungod sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan lagi nga ato ang pagtuo pagsalig ibutang nato dinaa sa pulong sa Ginoo o dili diha sa mga milagro. Kung diha ganita sa mga milagro, di gyud ta makalahutay sa pag-alagad kaniya. Ikaduha, ang reyna sa Seba. Ingon ba ni Jesus Christ? Mipanaw sa gikan sa layo kayo nga dapit aron lamang pag-adto kang Haring Solomon aron mamati sa pulong ni Haring Solomon. Nasayta nga si Haring Solomon gitagaan og kaalam sa Ginoo. Amen. Take note, wala miadto ang reyna sa Seba padulong sa kang Haring Solomon para motan-aw sa milagro. Kaya wala nagabuhat og milagro si Haring Solomon kay dili man siya propeta o siya kahari. Amen. Inana ang gipasabot ni Jesus Christ nga unta nga atong pagtuo pagsalig nga nato nga kaniya wala nag-agad dinha sa mga milagro lang. Kaya milagro palag sara nato makita. Apan ang pulong sa Ginoo kanunay nga anaa kanato. Amen. Ha? Muna dinhi karon makaigsunan sa mensahe. Balik ta. Ang salamangkero napildi gitutukan ni Pablo o giingnan mabuta ka o nahitabo gyud nga na butas siya makaigsunan sa ato pa walay gahom ang yawa sa mga anak sa Dios mo natong tema ngano wala may gahom ang yawa ngani kanato in Mark chapter 16 kasi kingon din sa Marcos Kapitulo 16, versikulo 17. Og mao kini ang mga timaan nga mabatunan sa mga mutuo. Nasa akong ngalan, maghingiling sila mga yawa ug manulti sila lain-lain nga mga sinultihan. Makakupot sila mga halas o kung makainom sila hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang makamot sa mga masakiton o mga ayo sila. Amen. Ha? Muna ang gingon sa Ginoo. Wala nga, gamhanan ta kay tungod kay gamhanan ng atong Dios. Dili tungod sa tuang abilidad, nga nagamhanan ta, dili. Tungod sa balang spirito nga nagpuyo nga ni kanato. 1 John chapter 4 verse 4. Unang Juan kapitulo 4 bersikulo 4 kasi makabasa din Unang Juan kapitulo 4 bersikulo 4. Habi na tamahuman Unang Juan kapitulo 4 bersikulo 4. Apan mga anak, iya na kamo sa Dios o gidaog ninyo ang mga dili matuod nga propeta. Kay ang espiritu nga anaa kaninyo mas gamhanan kaysa espiritu nga anaa sa mga tao nga iya sa kalibutan. Amen. O sa gingon ni Juan, kay espiritu nga anaa kaninyo mas gamhanan kaysa espiritu nga anaa ni ining kalibutan. Usa mga espiritu nga anaa ni ining kalibutan mga demonyo, ang yawa. Amen? Walay gahom kini kanato kung kita padakon lang yun nato atong pagtuog, pagsalig kaniya kato sa Dios. Ha?
kita ra pud ang kulang, kumutuo lang kita sa Dios, di yun ta mapili sa kaway, di yun ta mapili sa mga kahadlok, di sa panang kultuha din na, ha? Amen? Ha? Kaya kung mahadlok na sila, ha, nga nagasimba ta, useless na to ang pag-alagad. Amen? Normal man ang makuratan ta, nga natay kahadlok kunuhay, pero katungod kaya doon na tayo pulong sa Ginoo, makaingon ra ka nga, mahadlok man ko sila, eh. Amen? Amen? Wala na noong kay kana bitong kalinaw sa matulog ka. Wala kay kalinaw matulog kay mo mga dungog nimo nga musulod jud daw na sila. Kalam mo sila gahunggod. Kani ta jud daw na sila sulod. Bisag gisandaan nimong kuan. Mga anak na ka matulog. Di mata-mata ba? Tulog ba ko dili? Matulog ba ko dili bisag musulod pa lang noon. Natungan nga ako amo ading bali ang gisudlan. Napiti batayan jud ako. Naunsa ba? Tingadlukan nimo, wala kay tarong tulog. Ya pag mata nimo kay nakatulog man ka gabi nya nakamata ka salamat Ginoo. Dawa tingay ko natungan, lahi tingay nga balay yang natuan. Oh. Kay nakatulog baya jud ko. Nanausam na. Imbis na imo mapag-apo, Lord, di ni madlok ikaw naga-cover ngani ka namo. Ha? Amen? Ha? Dili ta maunsa kay ang naa nga espiritu nga ni kanato, Espiritu Santo sa Dios, mas gamahanan kay kanila. Kung mahadlok ka, nakatawaan jud ta sa kaway. Amen? Kung dili ta kinahanglan mahadlok, tumabati matag hadlok, ampo din ta sa Ginoo. O kaya na pagduha-duha, nag-ampo manggaling ka, maura gapon sa jud nang kuan ha. Sa panay, bisikalita nimo ang kuan paglak. Chinilas daw kay basig. Nang chinilas isulod jud kay pagkuan na mabiling sa gawas, ila daw na suoton. Nya mo abri ra galit daw ang portahan. Dai gahom. Nag-ampo manggaling ka pero na daduha ka, mura gihapon. Amen. So mas gipadako hinuon mo ang gahom sa kaaway kaysa gahom sa Dios na nakanimo. Paano ko sa paghukom ha? Tanaw na to sa Revelation chapter 20. Kung sinitabo din ang makaigsunan. Ang yawa, gidakop raganig anghel. Awa ha? Gipadayag kapitulo 20. Ha? Manadita mahadlok sa mga kulto. Kaya kulto, gi-control lang sa yawa kung tinuod manggaling na sila. Ang yawa manggani ang gigahom sa usa ka anghel. Nga maunay ang yawa maunay leader sa mga demonyo. Awa? Gipadayag kapitulo 20 bersikulo 1 ngadto sa 3. Okay? O niya nakita ko ingong panihuan ha. Sama murag po nagsulat sa Juan. Ha? O niya nakita ko ang usa ka anghel gamikon sad gikan sa langit. Nagdala sa dakong kadina og yawi. Alang sa pungaw nga dili matugkad. Gidakop niya ang dragon, ang karaang bitin nga mao ang yawa o Satanas, o gigapos kini sulod sa usa ka libo ka tuig. Gitambog sa anghel ang yawa ngadto sa bungaw. O niya iya kining gisirhan o gitrangkahan aron ang yawa dili na makapanglimbong sa makanasuran. Hanto matapos ang usa ka libo ka tuig tapos na buhian sa sulod sa bubong panahon. So, sa inetabo, ang anghel na manggani na midakop sa yawa. Isa mining anghel is the Archangel of God, si San Miguel. Amen? Angel Michael. Amen? Kaya mao man ni ang leader sa mga anghel. Si Angel Michael or si San Miguel. Oh? Dili manggani Dios ang dakop sa yaha. Ang bata-bata na manggani sa Dios nga ang anghel. Amen? Wa man gay kaya. Gigapos manggani. Kita na ba nga mga anak ta sa Dios nga ang espiritu sa Dios aniya kanato. Nya mahadlok noon ta sa mga tao nga gigiyahan lang sa mga datang espiritu. Gihadlok na ta na nila. Amen. Kung mahadlok ta, bildi yun ta. Ha? Mag-ampo ta, nga dili ta maunsa, kunya nagduha-duha ra day gahapon ka, siplat imong mata kay bisag nimo sulod, kanas-kanaas nga iring sa taas, mo ni tingali ni.
Kaya na nimong kulbaa, nalanggay mo tamak-tamak, maglakaw diha sa ilik nyo hanggawas, sumaon na yung tingali niyo. Luka jud ani. Na unsa na di karon. Amen. Kinahanglan nga di ta mahadlok. Kung nag-ampo ta, isalig na nato sa Dios ang tanan. Amen. Kay mga protection man sa tua. Amen. Ha? Mo ni karon ang mga pagtulun-an pulong sa Ginoo nga nagpasidaan nga ni kanato, nagdasig nga ni kanato. Lagi kinahanglan atong pagahinumduman ang yawa walay gahom nganhi kanato. Amen. Kay mga anak ta sa Dios. Kay tungod kay ang balaang espiritu nagpuyo nganha kanimo og kanatong tanan. Amen. Ang mga datang espiritu ni kalibutan na mga ultimo lang na sila. Magamit po na sila mga tao. Ni ato po mga tao nga matag-as kibog kay mga garbo, una nga nayawaan po dinoon. Andam po sila magpagamit sa yawa, wala karon nadaotan sila. Amen? Pero kita, wala ta nayawaan, kundi na Dios nanta. Amen? Amen? Wala nga nangalagat ta sa Ginoo, o mipadayon ta sa pagsimba kaniya. Bisan pa man sa daghan kay mapaglutos, mga pag-antos, problema, pagsulay, pandemya, etc. Mipadayon ta sa pagsimba kay anang Dios nagadasi kanato. Amen. Magapanindog itang tanan. Okay, so samtang kita magabarog, pamalandungan nato ang pulong sa Ginoo. Pasalamatan po nato ang Ginoo sa mga pulong nga atong nadungog ni Mauras. Ginoong Dios kalabing gamahanan. Dalaygon ang imong pangalan o mapasalamaton kay mi tungod kay maayo kay kasubong kinabuhi. Kanunay ka o Dios nagatudlo nga ni kanamo. Nga gikinahanglan Ginoo. Mutuo mo salig yun mi kanunay nga na kanimo. Dili yun mi kinahanglan mahadlok Ginoo. Sa bisan unsa man nga among nadungog Ginoo, sa makuyaw man, nagkadlukan man. Itong Ginoo, ikaw nga Dios nga nagpuyo nga ni kanamo padang espiritu, gamhanan kaayo kay kanila. Busa Ginoo amo yung isalig ang tanan nga na kanimo. Amo adyo kang saligan Ginoo sa tanang panahon. Aron magmalinawon kami ug wala kami kahadlok o Dios. Sa bisan unsa sa tanang panahon man, masikadlukan namo Ginoo nga kami may layo nga na kanimo. Kay tungod haduol labi kayo ang pagbalik Ginoo. Maninuod jud mi sa pag-alagad nga na kanimo Ginoo. Salamat Lord nga ikaw nagapahimangno nga ni kanamo. Aron dili kami mahadlok o Dios samtang aniya pa kami ni kalibutan. Dalaygon yung pangalan sa walay katapusan. Walay kahom ang yawa nga makapandaot kini kanamo. Magapangilabot kini kanamo. Itungod o Dios daog na kami o Dios kay gidaog gani mo ang tanan. Salamat kay Lord sa pagkamaayo nimo Ginoo. Ikaw kanunay nagaamping, nagaamuma diha sa mga kinabuhi o Dios. Salamat sa imong pagtabang kanunay gani kanamo Ginoo. Dalaygon imong pangalan o Dios. Sa walay katapusan, silimbahon ka o ginalagaran Ginoo. Tanang kadungganan o Dios na alam kanimo. In the mighty name of Jesus Christ. Amen and amen. Plakpakan na tumbing na Diyos. Praise God, hallelujah. Kinsabay na panalanginan sa pulong sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Kung bahin mo ang pag kuha sa tong tithe sa nupiring sa Ginoo. Hallelujah. Sa challenge, no? Sa patagusa, ang maga hatag nga malipayon ang Dios maga hatag pod, no? Sa imong gikinahanglan. Amen. Kaya kung sa kadako imong gihatag, bulusan ka sa Ginoo, no? Sa imong gikinahanglan gid maigsoon, no? So nabay mo kanta diha.
Ha? Muna mga igsoon ang nasusi sa panalangin mga igsoon mao gayud ang paghatag. Nga kinasing-kasing gayud magamay man madako man imong ihatag. Ang pinaka-importante sa matag usa nato kat kinabuhi nga sa diya nga kita maghatag mao gayud ang gugma. Amen. Aron nga dili ka magmahay, no? Nga muhatag. At least ka kanang luwag sa imong kasing-kasing. Muna no nga sa itong kantahan. Sige. Okay, hallelujah. Samtang kita maghatag ang magkakanta sa bugo sa kaawit ni so, amen. Ulan sa panalangin. Amen. Tungod kaya ang pagpanalangin sa tubong nga Dios nagaulan gayud magsoon. Amen. Nakalinlaing espiritu sa atong mga panginanglan. Spiritual, material, financial, sa atong emotional ginatakbo sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. So, samtang ako mag-aawit, kita mag-aatag usap din, no? Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan tanan nga nahimo mo Jesus. Salamat sa pag-andos mo sa ko. Igabalik ang pagdayi ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, uday kun ka. Kaysama sa ulan, ginabuo ang dugma mo. Kaysama sa adlaw, musilag ka sa kinabuhi ko. Kaysama sa ulan, ginabuong panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Kaysama sa ulan, ginabuo ang gugma mo. Kaysama sa adlaw, musilag ka sa kinabuhi ko. Kaysama sa ulan, ginabuong panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Hallelujah. Itong ituwa itong mga kamot. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Salamat Ginoong Dios nini nga kahaponon Ginoo nga maghihatag sa matag usa. Salamat nga gawas nun kami nga nagasimba nagadaig diha kanimo. Salamat sa imong pag uban nga ni kanamo Ginoo. Salamat sa imong mga pulong Ginoo nga imong gipaabot sa matag usa Ginoong Dios. Hallelujah. Nga gamhanan ka gayud nga Dios. Hallelujah. Nga magialagaran. Lord, salamat kay Ginoo nga kanunay ka nagapahinumdum sa matag usa na mong kinabuhi aron nga mahimong magmalig-on kami sa mong pag-alagad ug makalahutay sa mong pag-alagad gana kanimo Ginoong Dios. Lord, salamat kayo Ginoo bisan pa man Ginoo ning mga salipianong bahay ni ugad. Panalingin kini Dios nga makatabang kayo o Diyos sa pagpalambo sa mong buluhaton Ginoo. Bisan pa man sa mga alagad o Diyos nga asa man siya magalakaw magamit kini Ginoo
Salamat Lord sa kaalam nga imong gihatag kanunay kaniya nga sa din Lord mao nga salapi Ginoo mabutang gayud diya sa maayong mga butang Ginoong Dios hallelujah na mao gayud makapalambo pagyud Ginoo na magagrow pagyud nga ang among pagtuo namong pagsalig nga kanimo Ginoong Dios. Salamat Lord sa matag usa nga nagahatag Ginoo. Ikaw magapanalangin sa kanunay. Salamat sa maayong panglawas imong gihatag. Salamat sa usog na magamit namo sa matag adlaw Ginoo sa mong pagtrabaho ugan. Salamat Lord nga imong tagbuon ang tanong panginahanglan ug ikaw ayo sa tanang matang sa mga balitian Ginoo. In the name of Jesus, hallelujah. Salamat Ginoo nga kininabot nga simana Ginoo nga among pagalatason ugan. Salamat nga ikaw makiguban kanamo. Magapanalangin mga protection sa kanunay Ginoo. Salamat Ginoo ang kadagaya sa imong pagpanalangin Ginoo. Magaawas kini nga ni sa matag usa namo ka kinabuhi Ginoo. Dalaygon ka o Dios nga yung tambuanan sa langit Ginoo. Imong pag-abrihan Ginoo. Gibubo nimo Ginoong Dios ang mga dagayaong panalangin gikan nga kanimo o Dios. Salamat Lord. Amo kining tuuhan o Dios diha kanimo Ginoo. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Okay, pumunta sa sunod na bahin. Sa mga announcement nato karong Miyerkules ato ang prayer meeting dinhi alas 7 magsugod. Okay, so salamat nga kita nagapadayon sa atong mga bulhaton dinhi sa mga youth nung aktibo kaayo sa pag-attend. Padayon ta sa pag-inampuay. Kaya mga bulhaton pud nato dinhi padayon ta po sa pag-ampo nga may panahon sa Domingo natong iampo sa Ginoo no. So ato apong hulog-hulog na adiring so labi na sa coming food nga kuan sa karong August no. Aduol na May, June, July, August. 4 months na lang, okay? So anniversary na diri sa dapit nato ang ginapasilungan dinhi Okay, so salamat kay sa Dios. Mo lamang kana ato ang mga pahinumdom. Okay, hatag na ko sunod nga bahin. Praise God. Salamat sa mga pulong sa Dios ngayang gipadayag nining kahaponon. Salamat sa kalampusan sa atong panimbahon. Amen. Kung diyan ang tanan sa pagpanindog, samtang atong pagawiton, imo ang himaya o Dios. Ug kadungganan ipataas ang kamot sa pagsimba ngalan mo ug daygon ko imo ang himaya ug kadungganan ipataas ang kamot sa pagsimba ngalan mo daygon ko kamanan ka milagroso kang Diyos, walay sama kanimo, walay sama kanimo, kamanan ka, milagroso kang Diyos, walay sama kanimo, walay sama kanimo, kamanan ka, milagroso kang Diyos, walay sama kanimo, walay sama kanimo, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Yes, Lord, wala kayo sama kanimo, Diyos.
alang sa pagampo mo igsoon, ako kamong ginahan yung bako, atay yung atong mga mata. Hallelujah, hallelujah. Lord, salamat kay Lord ni ining matahong nga kahaponon Ginoo Lord diin. Kami usab Ginoo Lord, dahil kami kanimo Ginoo. Salamat Ginoo Lord sa kagawasan Ginoo Lord sa makat-us sa Ginoo Lord. Salamat sa kalipay Lord nga mianhi sila Lord aron nga makapamatis imong pulong Ginoo Lord o makadaig. Salamat kay Ginoo Lord bisan pa sa mga pulong Lord, silyuhi katong mga pulong nga Lord aron di makawat sung kaaway Ginoo Lord. Amo katong bitbitong Ginoo Lord, asa man kami mag-adto Ginoo Lord. Then dili kami mahanlok sa bisan unsa Ginoo Lord. Ay tingod Lord, we are more than conqueror Lord. Salamat kay Ginoo Lord sa mga pulong nga nagapadasig ani kanamo Lord. Salamat kay Ginoo Lord bisan pa sa among magpamulag-mulag Ginoo Lord. Mabulag-bulag man namang physical Ginoo Lord, but Lord iusa kami nga nasa imong espirituhan nga bahin Ginoo Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan Ginoo Lord bisan pa sa bagong simana na pud nga among sagubangon Ginoo Lord. Salamat kayo nga paggiya imong pagtabang ini kanamo Lord nga pabiling Ginoo Lord. Ug dalaygon ka sa walay katapusan, ikaw gayud Ginoo Lord mahimaya sa among matapos sa kakinabuhi. Ug wala kami laing mabuhat kung wala imong tabang. Dalaygon ka sa walay katapusan Lord ug kini mga pag-ampo, mga pagpasalamat pinagi sa among Dios ug manluluwas. Amen ug amen. Love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord.